Spoken Poetry, Bisaya version. The title is 39 ka bulan. Nakatimaan pa ba ka? Nakatimaan pa ba ka atong panahon nga miingon kag yes sa akong pangutana? Nagpatong tang duha sa dakong bato nga kilid sa way undang nga baha sa usa ka paraiso. May gani kay nisugot ka, niando nga magkauyab ta, kay kung dili, ihulog jud tika. Joke. Nakatimaan pa ba ka nga katong singsing nga akong gisuot sa imuha, wala na nimo ron suota kay perte man diayng luaga? Atong panahona, gihalog tika ug nakaingon ko sa akong kaugalingon nga dili na tika buhian pa. Kadali ra kaayo sa panahon, wala na ko damha nga ang atong panag-uban 39 na diay ta ka bulan. Akong gugma para nimo kay murag kandila. Kalimti ko, di ba kay sunog inyong balay diha? Sige kog nagaampo nga unta ikaw ug ikaw ug ikaw, ikaw na jud ang akong makadayon pa. Ikaw ang rason nga ako magngisi ug magkinatawa kay tungod ikaw, ikaw akong gihigugma. Kay kung mag-uban tang duha, sige ra tag magbinugalay, magkinatawa ug magduwa nga lupig pay bata. Dapat atong timan-an kanunay atong mga promises ug magbayloanay ta og mga sweet messages. Dili ko mulingi sa uban kung naay stiff neck. Ikaw ra ang akong higugmaon hangtod mudaghan atong uban. Ikaw ug ako, mao na ang akong ginadamgo nga mag-uban ta hantod kita makaapo. Hilig man ko mosabay sa mga uso, pero dili nato subayon ang uso karon nga gub-on ang usa ka relasyon. Mas palig-uno nato ang atong relasyon nga nasugdan ug maghigugmaay ta taman sa taman. Magtinabangay tang duha sa pagbugsay paingon sa kaugmaon ug dungan tang magsagubang sa mga dagkong unos sa pagsulay ug dagkong balud sa problema. Pinaagi sa tabang sa Ginoo, magmalampuson ug magkadayon lagi tang duha. Kauban sa atong usag-usa ka pamilya, hinaot nga kining atong relasyon puhon mosaka pa og usa ka ang-ang ang hangtod moabot na tas ginatawag nga honeymoon. Ug ikaw ra gang, ikaw ra gyud ang higugmaon ko. Ikaw ra, wala na'y lain pa. I love you so much. I love you, buds.